Kini naa sa plaza manggod. Kini ato ang gibuhat sa plaza, kasi may tuang uban na nagbinuang ka. Kini ato at tinuod gyud ato. Ang ato ang ginahimo manggod din ginatanggalan tug maskara kini mangingil ka nagbitbit og Biblia ba. So daghan ka nagbitbit og Biblia nya pagka masig pangatakis pagtuong Katolika. Kanya pagka man kini atong migo pag-ulang gyud daghan na sige pagyawit propeta siya, magpalansan daw kuno siya, nya pagkauman sa to, Armageddon pulong sa Dios, siya na po si Amos, ang foto sa tinuod ani. Di ba? So ako duda ko. Mo nang usahay makaingon ko nga kini mga dili Katoliko, ambulansa na kulang. Ngano ambulansa na may kulang, puro imagination. Tanaw ko, nagsuroy-suroy sa Davao nya niingon pagyud siya nga ang Dios to kuno nagsuong Amos nga moanhig Davao aron tawag ana managna. Diyos Ginoo ko yung taon. Asa mga taon? Bokabularyo sa Biblia na. Di. Ikaw niyari ka diri. Lang yung Ginoo ko. Anong niyari ka diri? O, niyari ko diri kaya para pamot lang nagsungay ng mga mangingilad. Aron mo sod. Nga naman. Ano magkaino mo ako mangingilad? Mangingilad in the sense mga nagamit og Biblia. Daghang Katolikong gipang ilad. Ilabi na kato mga Katoliko. Nga tawag anang huyang intang kas pagtuo. Mga Katoliko mga way hanaw ba? Sa pagtuo dali lang mailad diining maong gitawag og mga tawhana. So karon, ganong dali man mailan, tanawag ka bitbit og Biblia. Ang mga Katoliko tungod sa Templo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod sa balaang kasulatan, tungod sa iyang pagtuluran, mga Katoliko mahigugmaon kay mo bitbit sa Biblia. Mahigugmaon kay mo ba sa Biblia nya pagkaman tan-awa ni maong mga anak spitid. Diba? Gigamit ang pulong sa Diyos aron atakihon ang mga karnero na naa sa turil ni Kristo kung ano mga tawhana. Nag-angkon kung dili propeta sugo sa Dios nagkan kayo. Wa ni tawag ini sa nakalainan la Manalo Si Manalo ni angkong anghel. Si Ellen G. White ni angkong propeta, kini pud angkong pang propeta. Basta naghanap gitawag og mangangkon. Pero unsa man? Kumusta man? Mao ba ni mga tawhana ang tinuod kay kung kini mga tawhana pa ang naas ka matuoran, dapat ang pundo kali na ana. Si Ricardo Dalisay na pud siya. Sidang delikado ni Ricardo Dalisay na pud na ambulansya na lang gud kulang anang yati ni. Ambulansya na kulang ani. Ha? Kasulti gani. Nga naman, ana. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 hangtod 5:24. Ingon pa na gyud nga sa Kristo bantay mo. Kaysa ulahing mga adlaw na ay mga minik ang mga propeta mutungwa sa inyong taliwala. Kini si Mr. Rudy nga tawag ini ingon pa niya nga propeta daw kuno siya, murag uhong ba? Tungod sa limpak gibuto lang kalit sa Davao. Nya pagka man ingon siya propeta daw kuno siya unsay basis? Ang base niya abin niyo sa isot niya ganina. Katong gibasa niyo 1 Korinto nga niingon siya sa huna lang daw niya propeta na siya tan-awa ra. Jesus Ginoo ko in taon maluoy. Kaluy ipon in taon na mo na mga higalag mga igsuon. Actually namin pisto niya dias kilid. Kanang naingon sa propeta nga sugo daw sa Dios, dili man na siya kay panginabuhi magina niya ato nang respetuhon pero di po ta pailan. Oy, grabe. Yaga-yaga man ang tawag anang mo ato ta dito kabalo gid nga di na propeta kay iyarang huna-huna propeta siya. Nya pagka may mapailan ta is Ginoo ko. Ay na. Ay sa diloy na ako'y basis. Ang akong basis St. Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24-25. Ang gingon na ginawa sa Kristo bantay mo kina ipanungha nga mga mini nga propeta. Kini mini ni. O di mo sa kami nga una mang simbahan Katoliko ulahi man ka. Ang gingon nga mga mini kamo ani kato na ulahi. Ikaw may na ulahi so ikaw ang mini. Di ba? So mini. So buti pasabot kining gitawag og mga tawhana ginagamit ang balaang kasulatan aron pagpangilad sa mga Katoliko nga huyang sa pagtuo. Mula bantay mo. O niya ang pinagkatawag ang pinagkusog pagin niya kay gigamit pagin isa sa balaang kasulatan nga okay. Si Amos na kuno managna kay para makabaton daw tinapay. So implied na niingon siya para makakwarta siya o makakaon. Propeta na. Okay na lang, bahalag mangayo kay pagkaon ay lang pinagna. Nga naman, maluoy po kas makalag sa mga Katoliko. Apil po na imong kalag, kaluy ipon. Uy, grabe. Dili mong tinapay nga pa na kung buot pasabot. Abot pa sa makakwarta ka ba? Ana ba, ana? Wala man na sa inyo, naman na simbahan Katoliko. Okay, kadang kayo matinapay sa Kristo, daan na simbahan Katoliko, di asbisa. Kaya sa inyo, amo mo misa sa inyo. Sige ra mo maglamisa sa pangayo sa mga Katoliko niya pagkahuman ang ilang ilaron. Di ba? So kana
Wala bantay-bantay tay. Nato siya ang pandesal. Bantay ta kay pasimun-ani magbit-bit og Biblia, tanawa, gabit-bit og Biblia. Pagkauman atakihon ang tag-iyari anang mga Biblia. Ang gusto na ko makikibati ta siya pero Debate. May kaminaw. mga kaigsoon, salamat sa inyong pagpaminaw ha. Inamin ninyo na ay propeta Dris Davao. Dili ta nalansang na. No, Martis. No, Martis. Sige. Danay ani ha. Nawara. So, karon gitawag og mga pahinsya, mga hagit og debate. Dili pala ganina sa informal ko, hindi nagkamaminaw. Much more og debate gyud aktual, di ba? Na yung mga pangutana dito, dili mo tunong stubag. Ganina ang tawag anang iyang giingon na Armageddon daw pulong sa Dios. Kipangitaag mabasa daghana sa giabtan abot og San Juan 1:1. So, tarong ba na? Di ba? Ang gipangita katong iyang giingon nga ang tawag ng Armageddon pulong sa Dios niabot ang San Juan 1:1. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Di ba balingan? Di ba? Oh, ang giingon niya sa balang kasulatan 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15, adang kamo tubag pero dapat ka nang tubag ha. Logical ba? Illogical man ang imo kay out of context or out of topic man ang imong gihatag nga tawag ini nga issue. Diba? Gihatag ka kwan ba? Gihatag nga. O, tanawa, pasingunan na, ako'y kaatbang, lahi ang giatubang. So, anak. So, manang bantay ta. Gabit-bit o pala ang kasulatan, nag-ila o pulong sa Diyos sa Biblia, pero magtuo sa responsable nagpagawas alang Biblia, di paling nga. Diba? Imposible man na nga kanang Biblia, kanang iyang gibit-bit. Imposible man na o nagparasyon, nagdikag langit pa dong kalibutan, naagi na proseso anong naay Biblia. Diba? Pamutan-an na sila, asa lagi ka na ilang Biblia. Lingon na sila pinulo sa puntubag, gipalit na mo dito sa bookstore. Pero ang tinuod, nakabaton ba na yung Biblia ni mga tawaan na arong gamito ng pagpangilad kung wala ang simbahan katolika? Diba? Oh, karon, asa mo gikan ang Biblia? Ang Biblia ba, gikan sa inyo? Dawat limpyo ra mo, hayahay. Diba, hayay? Lucas bubaga. Lucas. Biblia Lucas. Sure ni mo ay. Niya. Mga higalag, mga igsuon. Sa karon man gud nga sitwasyon, bantay-bantay ta. Nga naman, kaya ang kalabang simbahan katoliko, number 1 man eh. Number 1 ni sila eh. Naa sa gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, kay naaman sila sa gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, manang Espiritu Santo. Manaan nila, naanon Espiritu Tonto. Kanong Espiritu Tonto, matanawa ra gud og gipangutana ganina mabasa. Ang gibasa perti layua. Diba? Nga naman kung pagpalansan mo sa krus, sus Ginoo ko, bakante pa ganang ibabaw, ako ginitao ng ibabaw. Ikaw gibabalansan niya, problema na kay kinahanglan pa nag-jackhammer, tama ba sir? Jackhammer. Na kung sa Sir Lolo niya mo lansang sa imo, hinay-hinay yung naglansang gidaw. Diba? So diha pala makita na ito nga nangangkon ng propeta, nangangkong mini na Kristo. Anong mini man? Kaya kining maong mga tawa na sumala pa na gano'n sa Kristo. Wala mag-alagad kang Kristo, kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Manabantay ta, nga naman, gamiton ang pulong sa Diyos diha sa ilang panginabuhi. Sa una, dakpon ka, pag drug lord, abisan karon drug lord, dakpon ka. Mahimo kang tawag ining gambling lord, dakpon gihapon ka. Pero ang pinakasayon nga mas talin makakwarta, Rudy, ang pinakadali kayo makakwarta, di ba kanang praise the Lord. So mo na imong gibuhat ron, di ba? Kay wala may mukuan sa imo, wala may mupile sa imo og kaso kay freedom of kuan man to. Kinakuha freedom of expression man ninako nga among ipadaya nga kanang imong pagbitbit, pagpangilad yun na eh. Pagpangilad industries gamit ang palang kasulatan nga wala na haong sulpay sa tudlo sa tag-iya ni anang maong gitawag ang libro ha. So, mao na. Sige atong dawaton iyang basin na ay pangutana. Pangutana di. Pangutana kinahanglan pa bag blatter? Dili ay. No need na ang blatter. Tanggalan ka na magmaskara nga naman kay dili pwede nga magbit-bit ka ng balaang kasulatan nga dili ikaw ang responsable dapat mo sabotan ng balaang kasulatan. Imong gibalaura ng balaang kasulatan. So katong tawag ining gustong mangutana, pwede mong tawag ining mangutana. Sige. Pangutana. Sige. Kinisa kay bago.
kinisa kadali. Ngayong gabi sa tanan mga igsoon, no? Mangutana lang ko nga about sa pag-share sa about God. Akong ipangutana. Ako isa ka TLTF The Living Truth Fellowship. TLTF The Living Truth Fellowship. Sa Santa Cruz, Davao del Sur. So narang ipangutana nga about sa pag-share sa pulong sa Dios. Di ba ningon ang mga sa pag-share man sa pulong sa Dios, dili ra na sa mga storya kanang kinusganay og istorya kanang kuan ba kanang hinahinay lang ba kanang about sa pag-explain sa sugo gani sa Dios nga balaod gani. Dapat dili sa pagsininggitay, dili sa magdinak-anay og tingog, dili kakaingon sa usa ka tawo. Doon ako na kitaan ba nga mo ingon usay nga bugo ka wa kakasabot sa kasulatan sa Dios nga iyang gisugo. Ang pag-share man gud sa pulong sa Dios mga igsoon, daan sa maayong pagstorya. Kinaistoryahan ninyo ba? Pwede mo mosulod sa simbahan, magstorya mong duha, ano ba? Dili kay ang ingon man gud sa Mateo man gud mga igsoon. Higugma ang imoy sikataw sa masimong kagalingon sa Mateo 22 versikulo 39. So higugma ang imoy sikataw sa masimong kagalingon. Kini man gud mga igsoon, kini sa pag-share gani kanang ginarbuhay. Kanang magginarbuhay ba kanang kusog ang tiog spikas, so dili man gud na maayo mga kaigsoon. Dapat ang pag-share gani sa pulong sa Dios, hinay-hinay lang, kalma lang ba, para pud ang mga igsoon pud nato sa kilid makadungog sila og mutuod sila unsa nila pagtuo nga moingon man sila unsay klase pag-share na kusog magigtingog ang pikas. So mara jud ang pangutana mga igsoon, og God bless ninyo og salamat sa pag-atay. Diya sa malang kasulatan na migo, labi na ang mga apostoles nagwali sa publiko, wag ito sila naghinunghungay. Singgit ko to sila niya, karon kay arang-arang man tagaron kay naman tayo sound system. Ang sila kani adto, Acts of the Apostles chapter 18 verse 28 verse 80. Na diya sa ilahang tawag ana sa publiko, nakiglantugi sila eh. So sa ilang pagpakiglantugi, dili gid pwede nga hinay ang ilang tingog. Kaya naman kaysa lang tugi, ang art of argument man gud nila, argumentation is naagid kay gitawag og persuasion, appeal ang imuhang tingog. Kinahanglan naagid gitawag og emphasis. It does not mean nga nagkusog imong tingog, na ana ay gitawag og garbo. So mali na siya kung sakuan pa ba nga ayaw hukmi ang imong isig katawo, subay lang sa imuhang tawag anang imo nakita. Ikaduha, tama man nga ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pwede ta mo share sa pulong sa Ginoo, pero ang problema, ang sharing ba nato ang ginahimo in line ba sa gitudlo sa tuang Ginoong Jesucristo? Kaya kayo nagbitbit ang Biblia nga may mga sharing ni Pulong sa Ginoo, pero ang pangutana, naa ba sila connection ditong Kristo? Si Kristo biya mismo ni ingon na, basa balang kasulatan 24:4-5-24 San Mateo, ingon pa niya, bantay mo sa ulahing mga adlaw kay daghang mga mini nga mga magtutudlog propeta, manungha din ha sa inyong taliwala. Ni ingon pa ni Kristo mismo, San Mateo kapitulo 7 versikulo 21-23, daghan unya maabot ang panahon nga moingon ako, Ginoo, Ginoo, nagwali ko tungod sa imong ngalan. Nagpahawa kong mga yawa tungod sa imong ngalan, nag-ayo kong mga masakiton tungod sa imong ngalan. Unsa may tubag ni Kristo? Pahawa mo wa ko kailan ninyo. So dili di ay basyan nga nagbitbit kag Biblia, nag-share kag pulong sa Ginoo, iya na ka sa Dios. Pero unsa man di basyan nga iya na ka sa Dios kung naa ka mismo sa iyang lawas. San Juan kapitulo 10 bersikulo 9. Ingon pa ni Ginoong Jesucristo, ang mosulod nako makatagamtam og kaluwasan. Ingon pa niya. Giunsa man ang pagsabot sa mga apostol. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23, ingon pa ni San Pablo, kay ang bana mo ang ulo sa asawa, ingon man si Kristo nga maoy ulo sa iyang simbahan, o si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So buot ipasabot, ang tinuod nga nag-share sa pulong sa Ginoo, nagpaambit sa pulong sa Ginoo, kinahanglan ilalom ka sa iglesyang gitukod ni Kristo. E ang pangutana, asa man nakaron? Daghan naman kayo nanong nga migo, di ba? Apil pa ng inyo. Katong sa the Living Truth Fellowship. Naapa kining kang pastor kang Bisak Kubos. Naapa kining tawag ini mga bunagoy, pepeng naghahanap nila.
So mo lang pangitao na to tong iglesia gitukod ni Kristo nga naman kay bisan pagkamilyon ang kunon og basahon ng balaang kasulatan kung wa tay koneksyon pabalik ang Kristo di gyud pa makatagamtag kaluwasan nga naman ang pastor ninyo ang mga founder sa mga sekta karon nga miboto ani kalibutan wa nagpasabot nga nagtukod sa tinuod na sila hinunua sila mismo based sa tawag ining baruganan sa balang kasulatan kung kinsa gani ang founder mausab to ang manluluwas karon lahi man ang inyong founder so mao pod na inyong manluluwas so karon asa man karon ang simbahan gitukod ni Kristo walay laing iglesia gitukod si Kristo gawas ining simbahana Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao na ko magbasa ng Biblia dapat ilalong ta ni ining baong simbahana nga naman kay tungod dinhi mao simbahana taga ang tagkahibalo sa Dios aron makahibalo kita kung unsang iyang katuyuan kung unsang iyang mensahe para nato aron pagitawag makadagat sa kaluwasan. Next question. So ako lang maigsoon, dili man gud ko ingon nga mukuan ko kanang mo libati ko. Ang ako lang gusto lang ko magkuan ba, gusto ko maminaw kung unsa akong nasabtan. So maapod na ako nga i-share sa inyo ha, para kung dili ninyo naibalaan pud usab ninyo. Inana wala ko ni ani dire, wala pud ko nakatubang pud siya kung makiglibati. Ang ako lang gusto lang nako kung unsa yang naibalaan, kung unsa akong nadurog siya ug ako pud siyang may balaan po siya kay iyang mga pagsulti po dili man po ni iyang ipagsulti dili dautan puro tama ang iyang isulti so ako naminaw po ko gusto po ko pagawas po siya kung gamay-gamay nga gihatag po sa Dios ug kaalam ana so kana lang salamat kayo sa imong pag-unit sa mic salamat kayo God bless inyong lahat. Okay, sa dili pa ka mo adto Brad, na magipagtulon-an ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, labi nagkatong mga dili bitaw Katoliko. Dito manggod ni atong 1830, ang mahal nga Birheng Maria nagpakitaan na siya, si bisan kinsa nga mga dili magtuto ihatag ninyo ni. Naara nagampingan nimo ni Brad, ha? Amigo. So kini siya gitawag ni siya og Our Lady of Miraculous Medal. Nya daghang conversion nga nahitabuan ni. So tagaan ta ka kay migo man ta nya kung dili ka tawag anang ganahan aw ikip lang gud siya niya pagkahuman ayun. Nya pagkahuman pag dapat yung mga kauban paniya diri sa plaza nga naitighatag dito ingon aning medalyon basi ganahan sila. Nya pagkahuman basi may kag Dios niya dili Dios ha. Kay usa ang among Dios kituohan. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo kanang maingon sila nga kanalarawan namo Dios bot na. Dara amigo ha. Nya ampingi ha. Sige. Amping ha. So salamat kayo sa imong gihatag nga. Dawat lang nako na maigsoon kay wala na gihatag ni para gamit na ko pangawat, gamit na ko sa pamakak, gamit na ko sa mga unsa pa man dia gihatag niya ni para pud sa kuha. Salamat kayo. Salamat kayo. At least remember sa tanan nga nakaanhi ka diri. Di ba? Salamat kayo. Asa naman to si musisyan. Sige, padayon ang akong pangutana. Dili niingon nga debate ha, pangutana lang kay wa mo ko kay balo. Kag nakaibalo pa ko, diin ta ko mangutana. Mo ni. Asa ganito mabasa nga si Kristo niingon nga sa wala pa si Abraham ana-anak ko. Ang problema kay dili magudpog ko verse finder. Basi nagtuo ka ba nga verse finder ko? Di ba dili ba ako verse finder? Pero sigurado gyud ko nga naa sa Biblia. Sige, next question. Okay. Kung mutubag ko si imo karon di na ka mosulod din na, kay diri na ka mangutana sa kuwas, din na kay para matudloan ka ba og asa ra ka sitas. Tinuod jud ay nga naa sa Biblia no. Tinuod jud ay na pero ang iyang giingon nga sa wala pa si Abraham naa na siya. Tinuod jud na siya. Tinuod ba na siya gyud? Astang ka tinuora nga naman kay ingon pa ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, in the beginning was the word, in the word was with God, and the word was God. Sa verse 2 gibuhat ang tanan tungod ni ining maong pulong nga. So buti pasabot sa wala pay kabuhatan bisag usa even sa pag-abot ni Abraham ang eksistensya ni Ginoong sa Kristo naa na. May nga anak gyud ay no. Aduna ko'y gamay nga na problemahan ana kay niingon man gud siya nga sa wala pa si Abraham naa na siya. Ngano nga dili man siya ang gihatagan og balaod ni sa makagagahom.
si Moses man dapat siya unta ang gihatagan og balaod. Nya kay si Moses man ang gihatagan, ngano nga si Moses man ang gihatagan dili man si Kristo. Sa paghatag ang Ginoong Kristo sa balaod, nga siya man mismo naghatag sa balaod kang Moises. Kay remember, kauban ko siya sa Dios. O sama sa kinaiya sa Dios. So kadtong Dios nga naghatag og balaod kang Moises, apil ito ang Kristo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So ngano siya may tawag ng tagaan nga siya may tighatag sa balaod. Nya at the same time, siya mismo dili ilalom ni anang maong gitawag og balaod sa diyang wa pa sa nahimong tao. So mo nang dili pwede nga siya naghatag balaod nya pagka man sige apoy hatagan, di pwede na oy. Yan ang problema. Gamay. Gamay lang. Gamay lang ang problema. Munang ipangutana. Kanang si Moses manggod gihatagan og balaod sa Dios nga dili ipakaon ang dugo, dili pa inom ang dugo. Unya, ngano man nga kang Kristo ug dili ka moinom sa iyang dugo, dili ka maluwas. Di ka makabaton ng kinabuhing mulay katapusan. Nga naman, nga ang Diyos naghatag man og balaod ngadto kang Moses nga dili pa inom ang dugo. Pero atos kang Hesus, ipakainom niya ang dugo. Dapat siya unta ang siya man ang takang naghatag og kasuguan ni Moses nga nganong gilubag man niya. Wala biya gilubag o nahuna na nimo ang gilubag niya. Kolosas kapitulo 2 verso 16, ang tanang mga butangan ng hitabo sa daan kinihulagway lamang sa tinuod na katumanan nga mao ang atong Ginoong Kristo. Nganong dili ipakaon ang dugo kaniadto ay gigamit nila ang dugo para paghalad, pagtabon sa ilang sala. Ngano man Hebrewano 9:22 kay walay sala nga napasaylo gawas kung gipaagasan ni dugo. Paminaw ba? Paminaw. Okay. So ana. So, bot pasabot sa daang tugo, normal lang nga dili na pagkanon ang dugo. Ngano man kay mao man to ang ilang gamiton isip halad sa templo. Sa pag-abot sa Pag-ong Testamento, ang Kristo, ang dugo sa Kristo mismo ang gihalad. So, kadtong naa sa daang tugon, paso na to. Katong mga seremonya sa daang tugon, paso na to. Mo ng Kolosas 2:16 ingon pang San Pablo ayaw itugot nga may magsaway kaninyo unsa ang inyong kanon ug unsa ang inyong ingnon kay kining maong mga butanga landong lamang sa butang umaabot ug ang katumanan niini mao ang atong Ginoong Kristo. So katong dugo nga gitapon sa Old Testament nga dili ipakaon pag-abot sa Bagong Testamento kung gigiulan ni Kristo ang iyang kaugalingong dugo. Ingon pang Kristo, walay makahugaw sa tao sa musulod sa iyang bakba. Apan ang makahugaw sa tao kadtong mugawas sa iyang bakba kay nagikan kana sing kasing-kasing. Buot ipasabot gitudlo ni Kristo nga ang tanang pagkaon pwede nang ipakaon. Kanang dugo sa tawag ining baboy lain mapugkay imo nang imno mo tag-ungo. So ang himuon ana magkuha tag-unod, tinae nya pagkahuman gisahon, nya pagkahuman butangan og ahos, nya bomba nya papulahon gyud sakto. Nya butang taghag mantika pa nga pagsinaw gyud kayo. Pagkahuman ibutang tong tawag anang dugo nya o kayon gyud ayo tong pula-pud lain pug kaayo. Anang mo itom gyud mo itom. Pagka itom na timplahan ni butangan asukal, butangan og tawag anang asin nya bitsin. Pagkahuman pagtilaw na pagkaon na mo lagi ni Kristo nga way makasaway si bisan kinsa ninyo kung unsa inyong kanon kay unsa inyong imnon kay kining maong mga butanga landong lamang sa butang umaabot apan si Kristo ang katumanan. So wala gibungkag ni Kristo, wala gibalit ni Kristo kundi gituman ni Kristo ang dapat nga dugo nga iula dito sa tao aron ang tao maluwas dili katong dugo sa gitawag og mga hayop. Sige, pangitaa sa di pa. Sa dili pagka mangita ako sa ning ihatag sa imo ha. Kung di ka mo suot okay rapod. Nya pagkahuman ampingi lang ha, ampingi. Ibutang si imong online nya, ampo lang pug ka. Very good. Adi ubo apo ni mong kalo pod. Ubo apo mong kalo. Ubo ang kalo. Ubo ang kalo. Oh. Sige kanang dako. Sige. Ubo ay mong kalo. Ana ha, yun. Okay. So salamat kayo. Maigo na. Ayos kayo. Okay, salamat. Sugo man gud mi ani nga ihatag katong mga di Katoliko.
Iya mahimo na kung Katoliko ano ron. Sa grasya sa mahal nga birin, mahimo yun ka. Sige, next question. Padayon sa takay na pa ko'y pangitaon nga teksto ha. Sige, sa samtang nangita pa si Kuan, basig na ay mangutana, pwede mo raise a question dinhi. Allergic. Ay lang po, basig ma-high blood po ka ba? Mangutana daw, pangutana na kanila. Ang topic namo ang Iglesia ni Cristo si Manalo gatukod. Mo na mong topic. Mga higala, klaro kayo, ang nagtukod daw sa iglesia ni Cristo si Manalo daw. Liliit ang Biblia. Ingon ni Cristo, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Sa Biblia, kasi nagtukod, si Cristo. Sa Manila, giwali ng Manalo sa Manila. Ang mga tao dito, nagtukod ni si Cristo iglesia. Nagtukod po sila dito iglesia ni Cristo. Karon. Nay agi ni Manalo, Iglesia ni Cristo sa Manila. Hantod naabot din ni. Yan ang agi. Siya nagtudlo niya ng Iglesia ni Cristo. Nga, gitukod ni Cristo. Si Manalo gani nagtudlo sa Manila, kanang gitukod ni Cristo nga Iglesia, iyan ang gitudlo sa Manila. Nagtukod og Iglesia ni Cristo ang mga tao dito. Sa gibuhat ni Manalo, gireso niya sa sik. Iyang gireso kay basig na kupon. Maldito ka ni Katoliko. Tanaw ang Iglesia ni Cristo sa Roma, ang Iglesia ni Cristo rito. Katoliko na. Sila daw Katoliko, sila daw ng Iglesia ni Cristo. Mingon ba yun sa mga angkon na nga Iglesia ni Cristo? Kamu rin na nga, July 27, wak may mga angkon na na, kamu hindi ng angkon na na. Kami nga Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ulahimi na tawag anang nasa Roma. Ulahimi. Usabay gitulo sa Roma, Iglesia ni Cristo. Usay gitulo ni Manalo, Iglesia ni Cristo. Natawag mi diya sa Iglesia ni Cristo. Mo na ulahimi natawag ana kamo Katoliko mo, mga angkon mo nga, Iglesia Katoliko, Iglesia ni Cristo kamo ng Iglesia. Pasudlon mo di mo. Naigingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pamatuod duha na ka managlahing butang. Pwede kang moangkon pero pamatud-in ang imong giangkon. So kanang Iglesia ni Cristo nga nakasulat sa Roma 16, ilan ang giangkon nga sila daw kuno na, sumala pa nila. Kaya kuno Iglesia ni Cristo pero ang ilang pasugo nag-ingon. Pasugo issue September 2011, nag-ingon, kaya hindi na ito ang unang Iglesia ni Cristo. Sa panahon ng mga apostol na natalikod, sa pananampalataya, kundi ang Iglesia ni Cristo sa ating panahon na lumitaw sa Pilipinas noong 1914. So di din na kanang Roma 16 din na wala mo labot ana jig. Way labot. Ang dito wala labot. Nganong wala man sila labot anang Roma 16. Ingon pa ya ganina na rehistro daw kuno na. Usa may nabutang sa rehistro jig. Atong basahon na inyong rehistro, may gan ikadala ko. Gikan no tubil ganina. Ni A. Basahon nato ni ang ilahang tawag ining rehistro. O sige ingon sa tawag anang rehistro. Ni A ha. Okay. United States of America, Philippine Islands, Office of the Division Archives, Patented Properties of Literature, and Executive Office of Industrial Trademarks. Kini nga office karon mao na ni ang Securities and Exchange Commission. Okay. So naimiadto silang opisina. O sige ingon dinhi, applicant Felix Manalo. Ang aplikante si Felix Manalo, Dilis Cristo. So, usa may igiadto dito sa tawag anang SEC sa karon nga panahon. Usa may iyahang tawag anang gituyo dito. About diri. Unipersonal Corporation or the Society called Iglesia ni Cristo. So ang ipaginato dito si Manalo kay para magparehistro anang Unipersonal Corporation. Question, kana bang gitukod ni Kristo sa Biblia korporasyon ba na? Dili jig.
Dili gyud jig ang gitukod ni Kristo Iglesia. Dili unipersonal corporation. Tama gyud tong wag gyud may labot kang Kristo. Karon kining unipersonal corporation nga gitawag og Iglesia ni Kristo, kinsa may tag-iya ari og katawag ining founder? Si Kristo ba? Basa. Ani. That the said applicant Manalo appears before this office and respectfully declares, sa Bisaya pa, nga ang maong aplikante nga si Manalo ni anhi ni ining maong opisina ug matinahurong nagpadayag. Unsa man ang pagpadayag daw? That the said applicant Manalo, nga ang maong aplikante nga si Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo. So pakong. Okay. Dire ang founder pa din pa. Dire ang founder si Manalo. Ang present head si Manalo. Kinsa unsa ang iyang giparehistro kining unipersonal corporation or the society called Iglesia ni Cristo. Karon sa Biblia, unsa may gisulti sa Biblia? Tungtara sa Biblia, si Kristo ba nagtukod og korporasyon? Basa. O sa gitukod ni Kristo, Lord? O sa may gitukod ni mo, Lord? Korporasyon o iglesia? Basa. St. Matthew chapter 16, verse 18. Ingon pa sa tuang Ginoong Kristo. 16-18. Ingon pa niya, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukoron ko ang akong iglesia. Wag yung sabihin nga, tukoron ko ang akong korporasyon. Lahi na, Jig. Lahi na. Okay. Kining iglesia gitukod ni Kristo, kinsa ang ulo? Kay dito sa rehistro, ang ulo sa korporasyon, si Manalo. Sa Biblia, kinsa man ang ulo sa iglesia, si Manalo ba? Atong basahon na to. Okay, Episo, Kapitulo 5, versikulo 23. Ato ang basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Okay, 5:23. Sige, ingon din kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao ulo sa iglesia. Og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kinsa ang ulo? Si Kristo. Kinsa iyang lawas? Ang iglesia. Dili korporasyon. Di ba korporasyon ka lang inyo, kay korporasyon man lang inyo, ginganlag iglesia ni Kristo. Ang kang Kristo, iglesia gito ko ni Kristo, wa man nga nganli. Walang tama gito jig nga wa gyud mo'y labot nya sige baka bagulbol ana nga kini Katoliko nga wa man na rehistro ng Katoliko. Baga apud naon pud sa gobyerno bang maningil sa rehistro nga ang tag-iya ana na pa mas langit jig. Ang tag-iya na ba na pas langit? Wala ang sa tupapa sa Roma moingon nga niingon man ang gobyerno sa Pilipinas ba nga Your Holiness nagdireklamo sa Chico ngano daw wa giparehistro ng inyong simbahan. Ang tubag sa Santa Papa lagi problemahan lagi na nganong ang tag-iya ani nganong wa man nagiparehistro. Sige lang pagbalik ka do pagbalik tag-iya ani ingna nganong wa giparehistro. Di ba? Nga naman kay ang tag-iya ni ining maong pundo ka ang atong Ginoong Jesucristo. So makauulaw kayo sa tao na paninglo ni magbubuhat nga iparehistro ang pundo kay ang gitukod. Ikaduha, tipa. Nami na bato ko sa magalina. Ikaduha, nga nung tawag anang wala man ni naparehistro kay kining simbahan naman God, dili na pareha sila ka sikta lang. Sikta dapat iparehistro sila nga naman sikta lang man sila aron di sila mahimong kulurong. Kining simbahan Katoliko nasud. Dili pwede nga ang usa ka nasod iparehistro ipailalom sa balaod sa usa ka nasod, dili na pwede. Independent state ng simbahan Katolika. Maabitaw na ami kaw galingong bandila, na ami kaw galingon nga gitawag og national anthem, at the same time na ay kaw galingong balaod. Sa Pilipinas natin national anthem, bayang magiliw, mo na to national anthem. Sa tawag ana sa Vatican kinasod man O Felix Roma, nobilis. Mao na ang amo ang tawag anang anthem. Na ami bandila, ang Pilipinas na ibandila, ang simbahan Katolika kay nasod man, na apoy kaw galingong bandila. O nya kana ang bandila accepted last ng mga nasod. Pero kining bandila nga kopya-kopya sa Iglesiang Kingkong, wag yun na buot-buot. Gikopya pang tawag anang bandila sa Italia. So Ginoo ko yung tao no mauwaw na. Gikawat na galing ninyong kopya sa Biblia, kawaton na yun ninyo ang tawag anang bandila sa Italia. So Ginoo ko yung taon. So mo na jig So wa mo'y labot mo ang simbahan Katoliko, dili pwedeng iparehistro nga naman kay nasod siya. Ang naa sa gitawag og simbahan,
pagdaa sa Pilipinas namin gitawag og ambasador, gitawag na siya Papal Nuncio. So ambasador na gikan sa Vatican diri sa Pilipinas. Ang Pilipinas po magpadala og ambasador sa Vatican. Nga naman kay ang Pilipinas nasod man sad pod. Kanang inyo wa man buot ng inyo. Di ba? So wala direct. Minaw mo, nausaban mo. Bihas man mo, di mo minaw. Ano ba, minaw? Pinapod. Ay, kung mo pag-iglesia. Ayaw mo pag-iglesia. Minaw lang mo. Katoliko bitaw mo. Oh, ingane. Anong namay katoliko sa Pilipinas? Kasi nag-imbento ana. Okay na itong klaro para makabalo mo. Ang nag-imbento ng Iglesia Katolika, ang pangalan sa una, Iglesia Katolika. Kasi nag-imbento na. Si Ignacio. Pag-imbento ng Ignacio, katong mga pagano, itong mga tirador sa pagano, diha ni sulod. Katong Iglesia ni Cristo, ilang gitang bukbok ang kulatan nila. Katong Talawan, nasa Katoliko. Katong isog na Iglesia ni Cristo, gipang patay sila. Kung sa inyo ni Pablo, manghawa ni sila sa tuwa, kay kini sila dili ato. Unang Timoteo 4:1-3. Ingon niya, Pablo, magtudlo ni sila og tudlo sa yawa, pagpugong sa pagpangasawa. Tanawa nga pare, nasawa. Tama na ibana. Gipugna na nila sa una nga papa ninyo. Karon, asa makita na nagpugong sa pagpangasawa nas pare. Ingon ni Pablo, manghawa ni sila sa tuwa. Nanghawa mo saka sa Iglesia ni Cristo, kanong mga Katoliko, katong una ninyong Katoliko, nanghawa na sila sa Iglesia ni Cristo, nagkatoliko na sila. Di dawa na ito kahayag, namatalo kahayag, Katoliko na. Nasanta na ito, katong iputla na si Magellan ulo. Nasanta. Hantod karon nanay freedom of religion. Sa una, nga patay. Ano man, impintuhin mo ng Katoliko, Rizal, kasi nagpatay. Kamura mga Katoliko. Ito mga garani, patay Rizal. Inyong kwarta rin, di ka ng Rizal. Atong kwarta, di ka ng Rizal. Karon, kasi nagpalayas Marcos. Di lang tayo, dahil sa Biblia. Kinsa nagtukod sa iglesia, masabi ng manalo. Okay na daw, Iglesia yung manalo. Mingon na yung manalo tukod, Biblia ta. Ingon ni Pablo. Ingon ni Cristo, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kasi nagtukod, manalo, nagyayara mo. So kung manalo, si Manalo, usay din niya sa'yo ng Manalo. Pildi, baliyo ka kutok. Sa Amerika ka, Felix Winner na. Tumos pildi. Nara. Klaro ta. Napagyon. Wala ko na yun lang. Nanguan sa inyo Napagyon. Kalang gitudlo ni Pablo sa Roma. Pag kumustahay ka mo, balang halok ang tanang Iglesia ni Cristo. Si Pablo nagtudlo mabasa na. Iglesia ni Ramos Katoliko. Patunto mo. Napagyon. Galacia 1:22. Basahan niyo muli yung balay. Galacia 1:22. Ingon ni Pablo, wala ko hilhi sa akong dagway sa mga iglesia ni Cristo dito sa Judea. Sa Judea, sa pangalan ni Pablo, Iglesia ni Cristo. Sa Roma, sa pangalan, Iglesia ni Cristo. Sa Pilipinas ngayon, Katoliko Romana. Asan mo? Sa iglesia, ang iglesia, si Cristo ulo. Si Cristo lawas. Di nyo ang ulo nyo, iglesia. Iglesia mo? Sige, iglesia mo. Inyong lawas, iglesia. Ang ulo ninyo, Katoliko, Romana, Apostolika, tulo ka bukulo. Saban mo. Ang iglesia sa Biblia ay sa ulo, si Cristo na. Sa ngalan, iglesia ni Cristo. Inyo iglesia, Katolika, Romana, Apostolika. Inyong iglesia, tulo ka bukulo. Sa Diyos, tulo ka bukulo sa manang tawhana na, manananggal na. Ungo mo siguro na. Hawa na mo diya, kaya di na may ulo. Ang ulo sa iglesia, sa Biblia, si Cristo. Inyo si Mana, inyo si, ang inyong ulo. Kinsa? Katolika, Romana, Apostolika. Maluluwas na, asa nakasulat, maluluwas na. Ang Kristo ang gitukod, iglesia. Kinsa si iglesia, ulo. Natural, luwason na iglesia, kaya maluluwas man siya. Kaya luwason, iyang lawas, iglesia. Dili kayo, inyo hakaron, iglesia. Ang ulo, Katoliko, Romana, Apostolika, tulo ka bukulo. Sa manuhawa na uliya.
Ang iglesia sa Biblia mabasa, isa kay ulo, si Kristo na. Oh, mani akong amigo po kay ya masya pa. Tunto po na ng Katoliko nga bayad bunyag bayad kasal bayad. Sige, salamat ha. Salamat. Ako ni amigo. So, nindot kayo ng tawagan ng iyang kuan, sige bayad bunyag, bayad kasal. Pero ang tawagan ng sa ilaha, tawag ining lagak Huwebes, lagak Sabado, lagak Domingo, niya pagkaman wala audit. Ay sabi pa, patubagas ako, ayaw nga na patubagas ako. Ayaw sabi pa, patubagas ako, di na kamutubag unya, o ako patagaan pataka. Patubagong taka, tanawa ninyo, di ba? Maigo siya ng lagak-lagak, maigo siya ng kuwan kay kita, naitawag ka ng kasaragutan mo hatag, bunyag kasaroy, di ba? Kanang kasar, kasarapod. Pagkahuman ka ng sa patay, kasarapod na. Di ba? Buta na ito, taga-tuig, tatawag ka na magpamisa sa patay. 250 pesos. Dili na lang ko ano, bisang pag-ikwinta na ito, napulo ka tuig. 2,500. Ang lagat nila, Huwebes, Sabado o Domingo, ginuog ko. Ito, tali mo na, Jig. Basta ko, paano bayran ko na sa mga, Jig? Okay. Di ba? Kapantay mo siya ganina. Sa ko ang gipresentar nga ebidensya, wag yun sa gibungkag. Abi ninyo nga ano, kay dili sa makabungkag sa tinuod. Dili sa kabungkag sa tinuod. Ang iyang gihimo, instead of musulti sa unsa history, ang iyang gisulti is story. O sa man story niya, pag-abot, nahitabo man ang Pilipinas, ni Ani Ibinig, tawag ini Kristiyano, tungkol kay naa ang mga Espanyol. Jig, dapat magpasalamat ka sa mga Espanyol, Jig. Kung wala pa yung Espanyol, Jig, ang nahitabo, kining tawag ang Pilipinas, Muslim na ni. Di nagkatawag ang magkuhan, makawali Kristo. Muslim na ni, ang pa mga Espanyol. Di ba? Di ka makabitbit o Biblia, di ka dili makapariso si Manalo o pundok niya. Kung tawag in nga Muslim pa ning tibok ni Pilipinas. Ikaduha, ingon pa rin Gregorio Saide, usa sa mga panggiitang historian sa tuang nasod, ang mga unang pari nga miabot din sa Pilipinas, mga makasantuson nga mga pari. Buot ipasabot ang ilang armas, rosaryohan lang yun in taon o krus. Walay gitawag og espada. Gani daghang mga obispo, daghang mga pari nga gipang-ihaw diri sa Pilipinas tungod sa pagbarog sa ilaang gitawag og pagtuo. Karon ingon pa siya, kinsa may nagpatay atong Rizal. Ako nang usa-usahon, Jig. Kinsa may nagpatay Rizal, di ba mga Katoliko? Wrong, Jig. Pagbasa lagi history, Jig, ayan ang story. Nga naman, tungkol kay ang nagpatay kay Rizal ang gobyerno sa Espanya. Gi-execute siya tungkol kay ang iyang kaso, rebellion. Even gani ang Pilipinas karon, basta na kay kasong rebellion, pero ang problema, kasuspended ang atong death penalty. Sa kasong rebellion, ang silot is death penalty, capital punishment. Mao na nahiaguman ni Rizal kaniadto. Pero ingon pa ni Gregorio Saide, nga usa sa mga banggiitang historian sa tuang gitawag og nasod, si Rizal ang iyang kamatayon way kalabutan sa pagtuo. Nga naman kaysa at the last breath of Dr. Jose Rizal, iyang gibawi og iyang gihangop ang pagtuong Katolika. Iyon pa niya, nabuhi kong Katoliko, mamatay kong Katoliko. So, Jig, pag Katoliko lagi, Jig. Di ba? Okay. Malagi yung sa history, Jig, ha? Dili na history. Next. Diritas Biblia. Sa Biblia, tama bitaw, na ay iglesyang gitukod si Kristo. Pero kung mingon sila nga, iglesia ni Kristo, maunay ngalan sa iglesia, ay wrong. Nga naman, gyud nagtudlo ang mga apostol na kanang gitawag og iglesia ni Kristo ngalan na sa iglesia. Si Manalo ra ang gabot-buot sa iyang pagparehisto dito sa gitawag og opisina sa gobyerno. Jig, paminaw lagi, Jig, para makatap-on ka, Jig. Paminaw, Jig, ha? So, sa rehistro, kung ato itandi sa Biblia, ang sa Biblia, purely iglesia gina. Pero kinong gipasakopan ni Jigo, korporasyon. Unipersonal corporation, mo ba ito gipangutan na ito sa kaganina, na abay gitawag o babasa nga si Kristo nagtukod o korporasyon, wagid na gitubag. So, karon kay dili man niya maugkat. Kay kanang Galacia 1:22 o kanang Roma 16, dili man ang pangalan sa iglesia, buot-buot raman ang kuan, buot-buot raman ang gitawag og Manalo. So, buti pasabot, kining giingon din nga iglesia ni Kristo, imbes dili pangalan ang term iglesia ni Kristo kabuot-buot si Manalo, gihimo niyang gitawag og pangalan. Okay, next. Last argument ni mo, Jig, ingon pa niya, tanawara, kini mga Katoliko, mga tampalasan kayo, kinaay mga pari,
ang gingon sa balang kasulatan gidili ang pagpangasawa. Kanang gingon sa 1 Timoteo 4:1 hangtod sa gitaw og 3, absolute na ang pagdili sa pagpangasawa. Dili kay pari lang. Absoluto na kay ngano man kay kana nga panahon ang gisultian ni San Pablo ang mga agnostiko ana nga panahon na. Nagtudlo sila nga sayop ang pagpangasawa. Karon, kumusta man ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Sayop ba sa to ang pagpangasawa? Dili. Nga naman, kay naatay sakramento sa kaminyoon. Di ba? Na magkadaghan-dagang pakasal, di ba? Ikaw nag-ingong ganina nga, kasal, patawag ka ng bunyag, bayad. Kasal, bayad, di ba? So, buti pa sa dili, bawal sa Iglesia Katolika ang pagpangasawa. Ang 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 3, kanang kisodin na doktrina. Kanang mga pari ka dili magminyo, dili na doktrina, disiplina. So lahi ng disiplina, lahi po ng doktrina. Ang una-una ni Chico, doktrina na, dili mao Jig, gihiluan tag sakto sa imong ministro Jig. Delikado na Jig, maimperno jud ka na Jig. Muna, bintra sa'yo pa Jig, biyain na Jig, kay ang prinsipyo sa balaan kasulatan, ipa, last. Ang prinsipyo sa balaan kasulatan Jig, kung kinsa gani ang founder sa iglesia, mao po to ang manluluwas. So kay sa inyo, si Manalo man ang founder, madisgrasya gid mo Jig, kay si Manalo gid inyo ang manluluwas Jig. Muna, biyain na Jig, bintra sa'yo pa, para malangit ka. Last. Para magukod na ko to. Manong ang pari dili man mga sawa. Last Jig. Manong ang pari dili man mga sawa tungod ba kay tawag anang gidid ang sila pagpangasawa. Yun, si Kristo mismo ang makatubag anak. 19:12. O sige man dinhi. Kasi pwede ko tawag anang naisuga mga sir. Niya 19:12. Dili na pisagti. 19:12. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay na tao makapun silang daan. Ang uban dili makaminyo kay kapdan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Mao nang amo ang gitawag kong mga pari. Ang kanang inyo kay di man makapugong sa ilang uwag mo na magminyo. Pagkauwago na lang yun. Reject. Ato ning gukoron. Unang Timoteo 3. Ang nakasulat, ang mga pare, kasi nakasulat, ang mga pare, kinahanglan mga asawa ko sa kasawa. Biblia, Pablo. Unang Timoteo 3, 1-2. Kinahanglan ang mga pare, mga asawa ko sa lamang kasawa. Mayong, si Pablo nagtudluan mga asawa o ko sa lamang kasawa. Maayo silang mutudlo sa ilang kaugalingon nga anak. Kayon saon nila pagtudlo sa iglesia, sa Diyos. Kung sa ilang kaugalingong anak, dili sila makamaong mutudlo. Kung sa'y nakasulat sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo, mga asawa o gusa lamang kasawa. Kalang dili mga asawa, unang Timoteo 3. Kalang dili mga asawa, para sa kuha, naman kong mga asawa. Akong gusto na. Pero kung dunay magtudlo ni mo nga, di ka pwede mga asawa ha. Kana nga tudlo, ingon sa Biblia, tudlo sa yawa. Yawa nagtudlo si mo ha. Saan nang huwag ni mo? Ano sa'yo ba? Tuslok ni mo sa pultahan niyo, paipit ni mo. Kisa man lang sa'yo. Mauna ang Biblia nagtudlo. Mga asawa ko sa lamang ka, asawa dili duha. Dili tulo. Ingon sa Biblia, usa lamang ka asawa. Mauna mga higala ang nakasulat sa Biblia. Dili kay inyuha. Ang mga tao daw ko ana. Una mga tao, kaklaro lang yun sa mga pare Kinahanglan ang pare. Kung maordinahan na pagkapare, dili na pwede mga asawa. Kung sa daw, maordinahan na pagkapare, di na ka pwede mga asawa, kaya mo nang asawa ang simbahan. Sa i-video na mo ng simbahan, dumpol na imo ha, takarawan mo. Mabitaw na itong 1955, doon ay pare, di putol niya ha, way gamit.
Oh, ngano giputol? Way gamit. Oh, gusto niyo inyo putol na. Oh, mao na nga ang Biblia nagtudlo. Sa original gyud gitudlo sa Biblia, mga asawa ang mga obispo usa lamang ka asawa. Oh. Katawag ko sa iyang panabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, kaluoy po din taon. Ingon niya, ang mga pari daw ko nung kinahanglan gyud daw mag-asawa niya, San Pablo ay asawa. Hastilan na lang yung Ginoo ko in taon. Tama to, ikaw na ganun mismo na ingon ito baga, basta mahimo kang pari, imo nang giasawa ang simbahang Katolika. Ingon sa remedyon ni mo na, ang iwa pagpangasawa na waston. Mo na tanawan na inyong founder, bisag kinsa na lang gipatungan. Nga naman kay ang iha mo na una basta asawa patong na, dili ana oy. Dili ana. Pag-asawa is commitment. So ang commitment sa mga pare sa iglesia kanang pagserbisyo nga naman ni San Pablo. Katong gitawag ana gikutlan nimo San Pablo ha. 1 Corinto kapitulo 7. Diog na ko siya. Niya. Basahon na to, Jig. Kay ganina na sige mga binabat ang imong gisulti. Basahon ako ha, basahon. Nganong tawag anang basta mga sawa sa simbahan dili physical ang aspeto ang ilahang gigalagaran niya. 32, sida 32. Busa kon ang buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka ang lalaki nga dili ninyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay kaning kamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. So nga nung di magbinyo pare, di kay aron termitsuhon niyang simbahan, kundi gusto niya nga pahimot niya ang Ginoo. O niya kanaping nga dili magbinyo kabubuto na sa pare nga dili magbinyo wa sige pugos. Nga naman imo pa Kristo si bisan kinsa nga makadawat ni ini padawata. Mo na ang mga pare after na nga mag-graduate sila pag-eskwela pag-auso na pagbabalik na diha pa na ordinahan nga naman kay ang disiplina sinibasya dili na pinugos. Dili na pinugos, Jig. Okay. Mo day unang argumento, Jig. Ikaduhang tawag anang argumento. Unsaon man pagsulti, unsaon man pagtudlo about sa gitawag anak kung wala sa gitawag og asawa dili, Jig. Oy, bisag wala sila asawa physically pero pwede sila mahimong amahan sa gitawag og mga magtotoo. O basahon nato 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 15. O San Pablo ay asawa Jig ka, Jig. O niya, Jig. Niya. 4:15. Kay bisan pa kung na kamoy napulo kalibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo o sa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo, nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga naha kaninyo. Tanawa, Jig. So, pladyo ka ng style mo, Jig. So, what nagpasabot niya, wala si asawa, wala si mga anak, tungod sa maayong balita ang mga pari na asa gitawag og mga anak mo. Bitaw, Father, among tawag. Father, nga naman, kaysa maayong balita, sila man ang amo ang gitawag og amahan. Ang kanang inyo, mga ministro, wala, yun na, wala na sa Biblia kay kanang mga ministro, sigurado man yun ang impernohonon yun ang mga tawhana kay gigamit ang Biblia pagpangilan sa gitawag og mga tao. Ay, ka na po, Jig. Tawagan si Pablo daw, wala asawa, wala bitaw. Kung mga nagtudlo niya ay pangasawa, mao gani paminaw. Si Pablo way asawa. Gitudloan niya sa ni Kristo, gitudloan sa mga apostol, nga ibit man na siya natawag sa iglesia. Gingnan siya ay pangasawa Pablo ha, di ka pwede mo sa football ka pagka ministro nimo sa iglesia na wala siya rin nagbuot siyang kagalingon, mga asawa siya dili. Pero kalangin niyo ha, pag-ordinahan na pagkapare, imbis pare na, nanay-income. Di ka pwede magpare nga, mga sawa ka. Tanang mga pare, tingala ka, nagninyong uban. Pare pa, X na. Manong X naman? Nangasawa. Kung saan lang, paggunin mo lang mga asawa. Ang ulag-ala, paggunin mo, ingon sa Biblia, tudlo sa demonyo. Hindi ba ka na? Unang Timoteo 4:3. Pagpugong sa pagpangasawa, tudlo sa yawa. Wala, di na may pugong ng tao ay pagbinyo. Kinsa man ka? Ang pare, utos na, naanasa yung kanya basta maordinahan na. Di na pwede mga sawa. Di, naasa ilaha, nakita nga tudlo sa demonyo. Di ata. Di ta, balik tayo Iglesia ni Cristo.
Kay kamong mga Katoliko nang hawa inyong una nang hawa sa Iglesia ni Cristo na Katoliko. Kisa nag-imbento na si Ignacio. Di ka mag-Katoliko sa una, patyon ka, tanang Kristiyano sa nagipangpatay nila. Oh, katong Talawan, nas Katoliko. Oh, katong Isog, patay na. Di karon sa na makita na karon sa reliyon. Katoliko Romana na, perting hawda. Mo na ning anak na, mo na di ka magpatunto. Bayad kasal, bayad bunyag, bayad patay. Naon sa halang kay na. Dire, ako sang kuno kay naadaw ko kay bayad sa lagak. Isa to? Lagak, pasalamat, lingap. Para makabalo ta. Nami lingap nga gibuhat ron. Mga iglesia ni Cristo sa India o sa South Africa. Nga naman, perteng daghanang nanulod o iglesia ni Cristo sa bukid sa South Africa o sa India. Mao na gitulungan na mo ito bugas, pagkaon tanan, traktor, mga mudaro sa ilang bukid, bulldozer nga mubuhat og kalsada muhinlo dito sa bukid. Karon katong mga mananak na tuwa dito, wa na gipangkulong na. Mao na hapsay na na sila pagkaon daghan. Ngano man gipinan sila sa Iglesia ni Cristo. Mao na makita ang among hago na inyo sa may hago ninyo. Mao na naami gibuhat sa iglesia nga gibutang diha. Makita na mo ang trabaho. Nala po ni simbahan diha sa Trading Boulevard dito sa Luyuan ng Pilgrims. Mao na nga makita inyo ba sabi inyong milyon-milyon mo malimba diha sabi pagkita daw asa na buhat ninyo. Wala. Sige, salamat para kabukot ta. Okay, mao gyud sa tama gyud Jig. Tanawa rin nila mga panghambog. Nga kapilya dia gitukod, gwapo daw ilang kapilya. Jig, wa magani mga hambog Jig ang kanang inyo ang pinakadako nga simbahan Jig. Kasilya sa Roma Jig. Amo na. Kasilya sa Roma Jig. So, kada mga naa din na Jig, sigurado gyud nga grabe ang mga historical tawag in mga landmarks na agyo diha Jig. Manandikil mo ka hambog sa uwa Jig. Ikaduha, mayroon ka nga, daghang mo gipangtabangan, ang inyo na pong gipangtabangan, katulad po inyong membro. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dako kay kwartang simbang Katoliko, kay siya ang pinakauna o pinakadako na naay kitawag o kini nga kanang charitable institution sa tibuok kalibutan. Bisag di Katoliko iyang tabangan. Sure ka? Batagira ka, nagkaritas si Jig. Kanang karitas, unsa di ng karitas? Kanang karitas katong Bagyong Pablo o kining tawag ini nga bagyong Yolanda, pinakaunang nihatag og milyon. Wa pa ni pagawas ang gobyerno ni pagawas ng Iglesia Katolika og tawag ining tabang. Wala ka diya Jig ganoman. Kay grabe maguhilo anang inyong ministro. Di ba? Imong panyaganina. Dapat to ang gyud tawag anang mo kuan gyud ta katug yung magminyo gyud. Magminyo gyud kay para di nyo makuan ang uwag mo nang bisag insa na lang gipangpatungan in taon. Manalo rate me Rosita. Wala. Nasubraan na sa uwag ba? Pastilang yung Ginoo ko. Dili ba kasi mag-ingon nga kanang mga pare ang tawag anang kuan. Sikag tawag anang ingon sa mga pare pero ang inyong ministro wa nyo tan-awa. Di ba? Nya napay tawag ini mga newspapers nga tawag anang kuan nga tawag ining kapatid rape me. Di ba kung iskandalo lang? Naati tawag anang ebidensya. Sunod. Kining giingon nila nga kinahanglan gid magminyo ang giingon dito kay pwede to tawag anang magbinyo. Dili ba na mo imong gisulti ganina Jig. Ang gisulti ba mo ganina kinahanglan gid magminyo ang pare. Mani gisulti mo gina. Imo lang tawag anang gibawi sa dihang nabuko na ka San Pablo dili minyo. Si Kristo dili minyo. Na San Pablo nagtudlo pod nga tawag anang mas maayo nga dili minyo kay nakapangalagad sila sa Dios. Si Kristo purpose mo ningon na ay mga tao na ay katarungan nga di makaminyo ang ubang tao. Ang usa din na kanang di sila makaminyo tungod sa gingarian sa Dios. Si bisan kinsa nga makadawat ni ini padawata. Kung mga pare naghukom sila silang kaugalingon nga di ni magminyo. Naa sila tawag anang ay magpareha ng manalo. Di ba? Kung kanang tawag anang mga pare nga naa din ako pareha pa naguna-una ni manalo, kung tawag anang wala sila asawa, lulo ng imong giingon. Di ba? So, mo na dako kay tawag anang diferensyado ning mga tumigo. Di ba? So, okay. So, imo pa niya, dagko no silang tawag anang mga simbahan. Ang simbahan Katolika manggod tungod sa kadaan na
bisan pa og daan na mas mahal ang tawag ining pagpa-preserve ni anang maong mga bildinga. Kung itandi nimo nga magtukod kag bag-o, mas mahal ang pag-preserve kontra sa magtukod kag bag-o. O para sa ingon ani na lang for example kanang amo ang retablo. Makita ka din na nagtuo kag 1,000 lang na, milyon na. Kada retablo nga naa dina makita namo ang among gihalad. Dili man para sa inyo nga ilaron lang mo. Tawag ka na nga, kini, gwapo na kayo ni, pariha raw ko niya, mga materyales. Yung sa man yung pagkapalo nga, wa mo giilan. Di ba? So, kana, muna nga, bisan pag-unsaon, ang iglesia gitukod ni Kristo, bisan pag-gwapo kayo yung simbahan, kamo na pinaka-gwapong kapilya sa tibuok kalibutan, nagpabilin ang kamatuoran na kanang inyong pundok, gitukod lang Pinoy. Nga, ang inyong manuluwas, hangtod karon wa pa siguro na impierno na. So, mana ayaw yung totoo na jig-jig. Laki pangutan na kang Jigo. Ningon manggot si Jigo nga ang kanadong simbahan gi pangasawa sa pare nya gijir-jir pa daw. Naabay mabasa sa Biblia? Tubaga jer, tubaga daw. Ano mo naabay mabasa sa Biblia na nga ang pare pangasawa ng simbahan niya jir-jiron niya action kan ano dili na mao jer Sige. Alin na, Jig. Alin na. Alin na. Dili na. Kita na naman, atbang. Atbang na na. Alin na. Wala ba? Saka mga sana na sa mo. Ada. Kanang mga sawa ta. O sa may gitinguhan nato sa atong pangasawon. Kamo mga babae man gyud mo. Sa din chumbana. Siyempre. Ha? Dili na to na ikuan. Kanang pare, nasa Biblia mga asawa ko sa lamang kasawa. Maayo siyang mutudlo sa iyang kaugalingon nga anak. Naagi kaugalingon anak ang pare. Unya ang kanang pag-asawa, kabalo mo na ang asawa, imo nang pakaslan. Remedyo na yung babae, wala yung pakasli, binuwang na. Mao gani, kanang babae nga imong pangasawa, imo nang pakaslan. Kanang ipang jerje sa mga pare na, ipakaslan na. Mga anak ang pare, bisa ito, manato na yung mga kwan dito. Naay mga anak, pero ipakaslan nila. Mao na dako kay binuang. Ang Diyos nagtanaw, giluod na, ang aluan. Abi ni mo, usa ipulo lang bahay laki, mga higala, una ipulo lang laki bahay, kaslon una. Kaysa nagbuot ang kasal, ang atong Diyos mismo. Mauna ka ng kasal, sagrado na. Binidyoan mo ng babae, wala mo pa kasi. Daghang mga pare, daghang mga pare ngayon sa, nagsigila sila, wala sila kabalo nga, sagrado ng jer-jer, trabaho na sa minyo. Kaya trabaho sa minyo, karon naisgot ang simbahan. Nasa Biblia nga, ang pangasawa ng simbahan. Saan mang kasala na? Mo ba ng kasala ingon nga, jer-jero ni mo? Jer-jero ni mo na ng simbahan, ipito ni mo na imo diya. Mauna nga ang dagan, kanang pagkasla ng simbahan, kanang pagserbisyo na imong simulan, mo na ang ministro, ipakaslan po nila ang simbahan. Ilang gikon, pero ingon nga, wala sila asawa nga kagalingon nila asawa nga ilang kuanon asawan. Kanang sanglitanan gud nga kanang simbahan nga gipakaslan, di yun nga imo nang jibjeron o kana, di na mao. Pero kanang pare kayo amang di makita nimo kay di man pwede mga asawa, di asawa ni simbahan di ipaipit nimo na imo dia. Okay. Naluoy ko. Jig, naluoy ko si mong asawa, Jig. Nga naman, kaya mo din purpose mga asawa dahil kay Jirjira. Delikado niya. Delikado. Nuuya po sa inyong asawa, mo oran ninyong sex object. Delikado naman. Ang simbahan Katoliko nagtudlo sige tawag pagpangasawa dili aron ang babae mahimong sex object kundi dili aron mahimong gitawag og Kristohanong banay o Kristohanong pamilya. Tudluan ang asawa dili kay jirjir lang. Ikaw jig wala gid ka jig ba. Na pagkaman imong ka tanawa na mga pare.
Na may tawag ani mga kuan, na ay mga pare nga nag-jirjir tabag man mga anak, wa magay mo reklamo katong inyong founder si kinsa lagi pang jirjir ato gi anakan pa gyud. Di ba? Pag mo reklamo ato, nakaso pag sa korte.